Hi guys, na nagsuri og isda. So magpalit tag isda guys. Palit og isda. Dagko di ay? Ha? Regular ka dagko. Labas pa kayo. So kabok si kilo siguro. Kilo. Okay, sa kilo. Iya, gagmay para daghan. Pwede agad. Kilo mo? At isa. Fancy. Labas pa kayo. Namig isa bawon. Labas pa. Kubi. May nagsuroy guys. Gahapon napabot niyo may nagsuroy. Ay balo. Kono dagat. Thank you. Salamat. Ram. May isda. Sakit akong mata. Mag-edit manggod ko guys. Pang-edit ni nga. Para. Nahulog na. Pang-edit. Alik na pa. Ako na ni mo. Kaya ano na. Ulit na sa balay. Pagkuha. Sa pilang kilo na 200. Sabawan sa nakos mimi. Tunga. Kung kalay ka na, manang kugaon. Tunga na. Tunga ni ba? Utso man ikabo. Isa kilo ni palit. At tunga ni madar. Dar. Lagi mo kwarta. Jesus. Konta sa sudan kay si Mimi ako kuanan kay ano kay gupong sabaw. Butangan og tanlad ha ay kamunggay. Bugnaw nga to bay. Dinner sa asda. Dani ra. Ayo di ka madaot na diha. Ito sa placer buta. Gusto buta ni mga plato. Pero tada na ubos madili na ni butang ice. Dani. Bali na ito sa pikas nga freezer. At muna niya o. Or dana ba sa ibabaw hinon mo di ni butang ag ice. Kay murag bildo na ang sa ibabaw. No. Bildo no. Gani kuano niya na. Kabukatan. Ibali ng ice ubos. Ang mana. Ang uli na mi guys. Kay mo bo. Na kuan baya ka ng anong Hi guys, mga tumi ni Mimi o kuan sapa. Ina pa wala. Mangwan ni guys, mga mi og Chinese malunggay. Hapit ko na digyas. Ako Naku, kay magsabaw ko magsabaw, ha? Ako tatkalay na sound. Kay matutsingras ang Ito? loob ng Ay, ilang guys. napaglaman, anay. Wala ko kabalo kung nabay tao dyan sa ila. Looban na mong earring guys sa sapa. Hindi naman siya na ako. Biningaw siya ni Mimi. Wala nahagba si mami. Yes, mami nagbadi ay. Bait-bait ko siya. Ang hatag. Wala ko dire. Kuan. Kalamongay. Ay, Chinese malunggay. Kabalang ka nagnoy. Daw pa ko. Di ba wala nag-aga sila? Di ba wala nag-aga sila? Ni, Maman-an? ito sila sa pikas nila balay. Kanina ni, Kaso diri. banlag rani dani nila. Ganan sila katulog din eh. Dini sila matulog. Wala, nahinog na ditong alak. Ito'y hinog marang ng kao. Stars. Aha. To. Tugiin kita na sa kwan. Aha.
walking kita na sa langgam. Aha. Gilain bunga to sa taas oh. Ay, atoy. Mama nang ikuha sa tatay. Na nakuhaan. Sabi ni Uba na ito sa tatay niya para siya magsaka na. Siya magsaka na sa. Hindi na. Nagkuhan sila host na ni guys oh. Ayaw! Ay, tao! Walay Ayaw! tao. Walay tao! Wala. Ikaw man daw, naman sa mamanan. Ikaw kung kataron. Otro daw ayo. Ayaw! Ikaw lang ito. Ako dito. Oh. Gahapon ang sudanan mo. Ay, pang. Ako. Ay, pang. Pero giadobo ni mother. Hinog na nay. Ang. Ganun ang. Naman sito. Ay, orange. Ano din naman si Toto? Habang man. No? Ito na to. Hmm. Ang juice ko na. Dato ila lula day. Wala ba rin dato ila lula Juby? Wala na. Ingon siya. Wala na. Hindi anak ko. Wala awang ko dito. Gamay ra kong kwaon guys kay. Igo raman akong isagol sa Ako raman isa sabaw. magkaon. Dapat naman nila ko. Ako ra isa. Ikaw ra isa magkaon. Uy na makukulikan udlot. Uy na mako. Na, ipag sa bahay. Tiyo sa laaw. Makadungog ko niyang talaaw. Di daw ko masabahay guys kaya nahitalaaw basig makadungog. Ilalula dagan pa ko. Ilalula dagan pa ko. Ato naman sa siya isabaw, sago sa sabaw. Di man ginato na siya salad. Salad mo ay nita. Wow. Sakto ra ni guys. Sakto ra ni kay sagol ko ram ni sa sabaw. Ah? Sus gino ko kahabog kay dynamic kaysa may mukatkat nimo. Di mo na nato maabot. Sige. Ate, mandani, ilugit na mo. Patughan natin mimis iyang gusto guys. Ate, mandani, Dagan podbot ilugit. oh. Ate, Achel. Ang pag-nanguwa mo. naho di mo libon sito dani. Ah. Sige ka. Naho tag limon sito daw guys. Para makajus ko. Kalami. Abi po. Nalugit to. Nalugit kami. Naman to. Habog lagi siya bing. Nalugit to lagi. Takar bakit tunok. Nahabog kayo. Lugit to lagi. Di lagi na ni mo badagdughit kay habog. Ang dilis ate mo dali. Lugit na mo. Hindi pa sa di mo na siya makuan kay gamay kay punuan. Nadagko na itong bukado. Para bis na nadanag man ni tatay. Ta. Dato tayo lalo la Juby tamang itata dito. Dili mo ko na ni mo maabot oh. Namay kahoy. Gatuman ikaw sa kakaw. Namay kahoy. Nagluluton di ay. Gatuman ka ha. Tanawa ra oh, habog kayo dagan pa ikitunok. Matunok tara na di. Totyo. Totyo guys, totyo. Ato dahil ni sagulan og Chinese malunggay guys.
Muni ang Chinese malunggay. Tinanom pa ni sa nanay ni Alan sa una. Lami bini siya guys sa kuan. Kanang magulay kag nangka. Muni siya isago, lami kay ni siya. Ganahan ko na siya sa sinabaw ibutang. Eh magsabaw man ta. Yun itong isa butang. Uli na ta guys. Damo niya itong isagol sa atong isda na sinabaw. Nag-una na des Mimi pag uli. Nag-snack akong darling guys. Agoy. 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 Nanso di ka. Mani atong gulay guys. Atong isagol sa atong binas oy. Ay binas oy. Sabaw. Pako, Chinese malunggay o daong sili. So ato ning himay-himayon guys. Itong himay-himay yan. Para sa sabaw. Cheers ni kita mi. Kaon mo pa ko guys. Pagpalit. Si Mimi kay mo na ako'y pasudaan ni Mimi guys. Paku is Nang very gamay na kaayo. Wala na katugma. 1, 2, yun lang sinabaw bitaw no. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nga to Jess. Ano man diyan? Pila man ang J's? 10. Pila man ang 10? Ambot mo. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 og 0. Muna ang 10. Unang 10. Nakasabot ka waya. Wala. Ah, waya siya nakasabot guys. What's ayo? Yeah, pa in house. Wala si Mimi nakasabot. Get out my house. Get out my house. Ka-English, My house. ka-English paka ka ha. This is my house. What? It's a dirty. Told me mo. What are you talking about you? Whatever. Whatever. Get out my house. My house It's my house out. in your dream. It's my house. It's my son. It's my bahay. Pag sure. Yeah! Akin Bahay. to talang dito. Layas ka muna. O sige. Bantay lang maghilak-hilak ka maglayas ko. Nage. Tinud-anay na eh. Walay joke-joke. Mama! Layas ko ni Mimi guys. So, abangan nyo ang paglalayas ni Utik. Di ba layas na? Kana raman di ay. Abangan nyo ang paglayas ni Utik guys. Ang panglabay nino kong mga kaldero diri karon. Ayun. Mawa ko. Ako'y loyaan to guys. Okay na. Di ba solbad ng sudan ni Mimi? Hindi ko lang na.
Doon na isda ako ni hinluan guys. Guys, nagayo na ito manok. Nagpalit ko og isa ka kilo na. Gitunga po na ako dito yan ni mother. Kay mura itong ma-afford. Ito. Hello. Hello Bitaw. guys. Hello guys, magdakot ng manok. Ang isod anon ba? Ali mo diri ba? Ano gusto oh? Dagko guys, agad akong tungaan. Iyaw na lang karon. Papa mo ba ko? Ipaksiyo sana ko ning uban guys. Ito ning hugasan. Loy arag tanlad atong lamas guys. Kana nang gilunod ato ilunod ng isda kay nagbukal na. Humanalig hugas. Wala na to sa bawon guys. Kana ipaksiyo to pod na guys. Arang gulay ato ni hugasan. Para tong bitsin guys. Ano na to? Ato na ni ilunod guys ang gulay. Kalunod na ng gulay guys. Aloto na na guys. So ito na ng hawason. Kaya ron dili na malata ang gulay. Ito na hawason. Napakano na natin si Mimi guys. So nahukaran na nako si Mimi guys. Ako na siyang pakanon pag-una. Kaya ron makainom na din siya og tambal. Narada niya yung mga tambal ni Mimi guys. So. Kani last na niya sa gabi eh. Kani siya ganina ni salas 8. Kani din karon oh. Nakapainom niya karon.
vitamins niya. Wa siya nakainom dani. Pero wala ko siya ng silin. Yum. Kanon sana ko siya nagkanon guys. Pero makainom din siya tambay. Sige na. Ay na pagbuktok-buktok niya. Pag-pray na. Ikaw mag-pray. This is our Lord, and this the gifts which we are about to receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Panyod to ta guys. Papanyod to na ko akong bata. Da. Akong bata nga sa ay na lang, sige pray to me ga. Sige na lang pray to me. Dili sa permente nga. Magsige na lang ka pinirito. Kinanglan sa ka nga magkaon po kag sinabaw. No? Pangag ka. Iyo pa. Bugnon ko na. Kau karagi di mong kaarte kikikay-kag. Kulay. Ini. Sabaw. Ay, init. Ay, Nina picture of ano ba? Ibalik ka rin. Pinta tayo, lagi ang bagyo lol tira May nag-ani. Kay Bot, isay man. apa mo na mo? Sa Ang dabag man may isda. Yan tayo, isda. Sabaw. Sabaw.
Mm. Sabaw. Sabaw. Init. Ming paghulat yan ming saba kay kaming ba. Ah, lumaon. Dili kaya. Sabaw. Uy, ko na nga. Apa na? Hmm? Basta na yan. Luwa na lang. Anong tubig ko? Yun na siya guys. Okay, luwa na niya. Mayroon na siya kinanaan kay sakit yung tiyan basta madaganan yung kaon.
Itiwas na ko yan Mimi guys. Yan. Kumana ko kaon guys, sobrang Mimi ako nang gitiwas. So ako pud andaman si Alan kay ginantaan pud si Alan. Ako siyang gandaman pud sa iyang paniudto. Si Alan ug si Riluna naglumba ginantaan. Dito na. Sige na. Sige na. Ayun doon na. Manok ato. Sige na. Lantahan siya guys. Gitakigan. Si Papa okay na to. Karon si Alan na pod si Reluna. Ha? Mime! Dahil naraman sa balay na. Manang kaon. Me! Ay, nagpatulog-tulog ka din, ha? Magkapainom niya, guys. Bantay ka lang karon. Ini kok sinit nih? Ang gusto eh. Tapang ang isda kay imo mababa pait. Ayun na. Sa bawman. Oh, Wow. No, boy. ay dinilo. Mana? Ay lagi, tunla. Inuman na, kay tambal na ha. Sorry mo pagkauli, di ka mag-inom sa tambal ha. Teka ha.
Hindi ba ko kanta na ba mo mina? Ay nga sabi mo ba? Nanay! Napay isang katambal! Nanay! Napay isang katambal! Nanay! Tapos natin. Napay isang katambal! Ako nang ipaksiw guys. Ako nang ibutangan sa loya daw ahos. Suda na sa panihapon niya guys. Hanggang dito lang video ko guys. Ako'y magpaalam na. Maraming salamat sa inyong tanan. Tanan. Daghan kayong salamat sa inyong tanan guys. Sa inyong pag-suporta sa mga video. Sa tanan. Daghan kayong salamat ninyong tanan. God bless you all guys. Bye bye. Amping kang tanan kanunay.